Mayong adlaw sa tanan, samtang atong isaulog ang Pasko ug nag-ila sa bagong tuig, puot nako ipadayag ang akong mainitong pagpasalamat sa mga pag-ampo alang sa matag usa. Ang Pasko mao ang panahon sa gugmag panagiusa ug pagpasalamat sa grasya nga atong nadawat. Kini usab ang panahon nga nagpasalamat kita sa atong pamilya ug mga higala ug sa Ginoo nga sa kanunay mao'y gahatag kanato og kaayuhan. Sa umaabot nga bag-ong tuig, magmalipayong magtan-aw kita sa mga oportunidad ug paglaom alang sa maayong kaugmaon. Magtinabangay kita sa paglambo sa atong komunidad ug sa paglambo sa kalinaw ug kahusay sa tanan. Malipayong Pasko ug bulahang bag-ong tuig kaninyong tanan. Daghang salamat ug padayon ta sa pagtinabangay ug pag-inusara alang sa kaayuhan sa tanan. Padayon ta sa pag-asenso sa atong syudad.